expand sila business, no? Pero ang ina daw income currently, pag-focus ay ng house. Ano sa iyo ma-suggest sa ila? Ang ilang income karon nakafocus sa pambayad sa balay. Pag-build silang house. Ang ideal dito na situation, guys, is pag gusto mo mapalit og balay, gusto mo mapalit og property para dira mo mutukod og balay, dili maguna siya income generating. Yes, the property increases in value. Tinuod, pag musaka ang values niyong balay, ibaligya din ninyo. Dili man. Lami ang feeling, mayong kagisaka ang value, pero wala maka-intention na ibaligya, kaya kung ibaligya ni mo, pasabot, makick out ka si mo sariling balay. Mangita kaglain. Mahal ang pagpalit sa yuta, mahal magpatukod og balay, o dili pud sayon ang maintenance sa balay. Naman ay kuryente, tubig. Now, the ideal situation is mangita sa taog pamaagi to generate more income para katong sobra na nakwarta mo ay mupalit sa balay. Ang gihimo magod sa uban is naka-income lang isa, okay na karon ang ilang income stream, automatic ni palit og balay. Kung saon paglambo sa imong negosyo, na imo manggikaon ang ginansya. Una kay negosyo ba? Ang profit sa negosyo, ibalik sa negosyo. Ngano? Para mulambo ang negosyo. Ang imuhang sarili, unya na. Isa ka mistake na gihimo sa uban is, pag naay ginansya ang negosyo, gikaon ang negosyo. Mauna, ikaw ang nitambok, dili ang negosyo. Agay, naninood naman si Sir. Ay, karon, nahitabo naman. Kung dili po ni mo bayaran, matiway mapun ang kwarta. Now, the case here is since naan na makaginabayad na pagtukol sa iyong balay, na maputol man na siya kung di ni mo ipadayon, what you have to do na lang is try to find ways to increase the sales of your business so that your business will prosper, the profits of your business, gikaon na lang ni mo gamay, kay naa na makadaya na sitwasyon, tiwasa na lang na siya. But you need to accept the fact, ni gamay ang imuhang retained earnings tungod kay gigamit ni mong kwarta sa imong sariling utang.